Pangutana, pwede ba mudakop ang mga sibilyan o mga hubog nga gamaoy, ba nang nagapangulata og asawa o bisan unsa nga mga krimen nga ilahang makita nga ginahimo sa usa ka kriminal? So, maayong hapon sa tanan, no? Mao ni siya nga akong entry karong adlaw kay katong Miyerkules, nag-attend ko ng meeting niya kat Bausi. Ang akong mga kaubanan dito nag-attend kay ang mga barangay kagawad nga in charge sa women and children sa ilahang kanya nagadaiya nga barangay. Then isa ka kagawad dito nangutana ana siya, "Ma'am, kaning among barangay layo-layo man ni. Unya, naubay-ubay pud mga tao dito ba nga inig mahubog kung dili mangulata og asawa, maoy sa gawas. Oo, magdala-dalag sundang. Kanang unya manawag mig pulis, naikasa ato nga pag-abot dito wala na. Naka-uli na sa ilang balay, natulog na kay tungod sa kalayo sa amo ang barangay. Pwede ba nga kami nalay magdakop ana, ma'am? Unya among gapuson sa hantod nga makaabot ang pulis o baka ha, kanang among ihatod sa inyo ha? Kay basi manggod og kami hinuon mapriso ireklamo. Pwede ba na, ma'am? Unsa may maaybuhaton ana? So, ang tubag ato iyang pangutana is yes. Pwede kaayo ang mga barangay tanod, ang mga sibilyan, samot ang mga barangay kapitan ug mga barangay kagawad na amoy authority nga magdakupan ng mga gapabadlong sa inyong komunidad. So, matod pa sa balaod, makita ni siya sa Criminal Procedure, Rule 113, Section 5 o sa Section 9. According dito, ang mga private person or ang mga sibilyan pwede mo dakop og mga tao nga gikan naghimo og krimen or gahimo og krimen or padulong pa maghimo og krimen. O kung ikaw nga sibilyan nakakata o ikaw nga tanod, pwede kaayon nimo na sila dakpon. Pero unsay dapat nato i-observe kung kita sibilyan magdakop ta og kriminal? So, dili nato sila pasakitan ha. Og ato silang pasabton, istoryahan nato sila sa atong intensyon og sa rason sa atong pagdakop sa ilaha. So remember nga kung mag-conduct og citizen's arrest, dili gyud nato pasakitan ang kanang tawo nga atong gidakop. Kung galing man mabunog iyang ulo sa iyang pag-ana-ana dito, iyang paglikay-likay na bago, make sure nga ma-justify nato ang iyang bukolon sa badiha nga makuha niya nga damage. Sa ako mga viewers ug sa ako ang mga followers, daghan kayong salamat sa tanaw sa akong videos, sa pag-share sa akong videos. O open kaayo ko sa inyong mga suggestions sa kung unsay nindot nga i-topic nato sunod. So, tuod hapit na ang Santikan Festival din hi sa Trento. Ug unta na wala na mga batan-on nga magpabadlong, magmaoy o labaw sa tanan mangdunggab kay aron nga matiwas ang atong festival nga Bibo og Hapsay. So again, thank you and God bless everyone.